Salmo 118, 1-8. Pagpasalamat tungod sa kadaugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod kay siya maayo ug ang iyang gugma bulong tadhantod sa kahangturan. Amen. Paigna ang katawhan sa Israel. Ang iyang gugma walay katapusan. Paigna ang mga pari sa Dios. Ang iyang gugma walay katapusan. Paigna ang nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Ang iyang gugma walay katapusan. Amen. Diha sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo. Ang Ginoo mitubag ug miluwas kanako. Kung ang Ginoo dapit kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tawo batok kanako, ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Og magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway. Amen. Mas maayo pa ang pagdahok sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Ang pulong sa Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Praise God.